Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Ania kita niining atoang tulumanon sa kahanginan, usa ka sibyang binisaya nga niya mahiluna sa dakbayan sa Hamilton sa nasod sa New Zealand. Kini ato ang programa gidisenyo kini alang sa paghatod o paghatag sa mga pangutana na mao'y mamahimong maglamdag sa mga kahibulong sa atong isig kaingon nga niya mahiluna sa New Zealand. Ug ang mga pangutana mamahimo usab nga ipasupot nga bisag gawas pa sa New Zealand o sa lain-laing suok nining kalibutan. Ug sahi niini nga tuang tulumanon, doon na kita'y mga pahibalo. Sama niining pahibalo nga ang inyong mga pangutana mamahimo ninyong ipasupot didto sa Citizens Advice Bureau or gitawag og CAB nga dinhi sa Hamilton naa mahiluna diha sa Victoria Street. O usa-usab ka pahibalo nga kung magkinahanglan usab kamo og mga serbisyo nga legal, mamahimo kamong mudangop og mohangyo og panabang dito sa Community Law Waikato nga kaniadto gitawag og Hamilton Community Law Center. Daghang salamat nining duha ka institusyon dinhi sa Hamilton nga ming-abag usab sa pagpanubag sa tawhanong mga pangutana nga may kalabutan sa balaod ug ubang matang sa mga lugan-ay ning kinabuhi sama sa pamuo, tenancy ug uban pa. Na padayon kita sa ato ang pagtubag sa mga pangutana ug mga kahibulong. Niya dinhi gipasupot nga gikan sa usa ka Bisaya usab nga nangutana mahitungod sa ACC. Matud pa niya, nganong dili man ko makakiha og negligence sa personal injury nga nahitabo kanako. Muni ingon niya nga na dunay injury nga nahinabo kaniya. Pan gusto gid siyang mokiha. Pwede ang sigon sa ACC law, yan ang gitawag og Accident Compensation Law din his New Zealand, ingno na to gibawalan, gididan ang matag usa nga mo claim sa mga injury o aksidente. Gididan kini sila nga mo pasupot o reklamo nga negligence. Kini sigon sa Section 317 sa ACC Act ngadtong 2001. Pero ang imong pangutana dili ning Section 317, yan ang gitawag nga pagdili, bawalan, gididan sa pagpasaka og kaso nga negligence. Ang pangutana nimo kung nganong dili man makakiha. So ang tubag na dili ning Section 317 sa ACC law. Kung dili nangayo kas katarungan ngano man. Nati man nga kini kaniadto sa wa pa ni maimbento ang ACC ni adtong mga dekada 70, ang mga tao kiha dito, kiha dirira. Mangita lang sila sa kinsabay ilang pasanginlanan. Hangtod amgo na sila nga walay kapaingnan kung ang ato ang bisyo dinhi sa mga hukmanan mao lamang ang pagpangita sa sadan. Hangtod nga makalimtan na nato ang angay nga tubagon kay
magpasapasa naman unya ni ang pagpamasangil. Ikaw mo isadan. Ningon sang usa dili ikaw mo isadan. Ha? So may tabo nga malangan kini bang gitawag og blame culture ba? Nga magsigi na lantag pamasangil, magsigi na lantag pamasol. Basol dito, basol dinhi. Wala na tay mahitabo nga kaayuhan. Og mausik ang atong mga panahon sa pagpangita og kinsay dunay kasaypanan. Nga gitawag magunig blame culture ba? Aron nga mapapas ang blame culture, giilisda nila og ACC. Ang mga aksidente o ang mga kahimtang nga mo sangpot ngadto personal injury dinhis nasod sa New Zealand, dili na maglayog-layog dito hukmanan, magsigig basulay nga ikaw manggoy sadan. Ha? Muna nang ang gobyerno dinhi nagbuhat og insurer nga sila maoy ingno nato manubag sa angay tubagonon kung kana angay bang tambalan, angay ka bang bayran sa danyos gumikan kay di na ka makatrabaho, mausik ang panahon manggod magsige tag pangita sa kinsay sayop ba, sige tag pangay kay og ebidensya ug kinsa gyud angay manubag hangtod nga ang korte matalang na lang ang korte. Ayun na lang, wala gyud manubag kaning duha, puro ni sila sayop. So wagi mahitabo. So ingon ni aron ni pagpapas sa gitawag nga blame culture, ning kultura nga magsige lang og panaot-daot, pagbasol-basol sa lain-laing partidos nila lang, wala gyud kapaingnan kanang matangas. So nagbuhat ang New Zealand og balaod mahitungod nini. So ni guwa kining accident compensation law. So mao kini ang tubag sa imong pangutana, nganong di man ko makakiha negligence sa personal injury nga nahitabo kanako. Kini gong personal injury ang ending god nini sapi ra man god ug unsay angay tubagonon, unsay danyos. So ang ACC mutubag na nini isip insurer sa aksidente o personal injury. Wala na diha malakip ang layog-layog dito sa korte, dili na mahimong ingno nato dakong isyu kisagi sayop, kisagi angay manubag, dili na. Tubagon na lang to diha masalbar ang oras ug panahon. O posible pod masalbar ang relasyon sa matag usa nga kaysa mag-away, magsabutay na lang sila og unsay angay pirmahan, unsay dili angay pirmahan, unsay angay itabang sa usa. Ha? So ang usa sa karisgo niini kung atong paundayonan ang kasong negligence sa hukmanan, tagwagi ACC din New Zealand, maabot ning wagi tay kasangputan nini kay abot sa korte, ang korte di man pod sa tanang panahon maka-award or makatanyag sa imong gusto nga ipangayo nga danyos, no? Tungod kay daghang kay teknikalidad sa balaod, mga teknik ba. Unya og masangat na dito sukmanan, ang unang mahitabo malangay, ug di man kay malangay mabalit-ad. Ang imong gipasanginlan nga sad-an inigbali ana ikaw na po'y sad-an. Muna nga likaya na lang ang butanga, danyos man ang hitabo niya na, di man ka na tinuyo, di tubago na lang na siya sa insurer sa gobyerno nga mao ang ACC. Okay? Nang hinaot ko nga kana maoy tubag sa imong gipangita nga kahayag, ug hinaot ko nga do na kay masabtan niya na nga
Ang ending ra gyud niya na tanan, lalison or di lalison, mao ang sapi or di manggani ang unsaon pagtapak sa mga na danyos or na nangahinabo. Kung kinahanglan kang patambalan, patambalan. Kung kinahanglan iparehab, iparehab. Tubagon ka na sa ACC. Okay? Daghang salamat. Ug nay usa ka pangutana nga nindot gikan sa usa ka professor sa usa ka maayong eskwelahan dito sa atoa. Matud pa niya, attorney ni atong 1521, ang sangka dito sa Mactan, tali ni Magallanes ug Lapu-Lapu, wala man magamit ang mga kanyon sa mga katsila kay hunas ang dagat ni adtong panahona, attorney. Udaog unta tingali ito ang mga katsila kung taob pa. Wala day mahibaw si Magallanes, attorney, nga alkansihon sila kung hunas ang dagat. Maayo ning imong obserbasyon. Maayo ni, nindot ni. Matulon-anon kini og aduna kini kalabutan sa kasaysayan ning imong pangutana. Ingon pa nimo, ako gyud ning giisip nga dili gyud pangutana kundi komentaryo. Pan tugbangan talang usab kag komentaryo sa imong komentaryo, na? Murag wa man gyud ko kakita niining pangutana. Pangutana ba ni o komento ba ni o pamahayag? Matud pa nimo, mudaog unta tingali ito ang mga katsila kung taob pa. Wala day kahibaw si Magallanes, attorney, nga alkansihon sila kung hunas. Nindot ning pangutanaha, apan wa gid tay kasayuran. Ako sad wa mahibaw kung sa ginahibaw-an atong Magallanes. Way usa natong makapangaso. Pag hunahuna og unsa to yang gihunahuna, na? Wa gyud nasayod og unsa to yang nasayran. Pero timan nga kadtos Magallanes, tuig-tuig to siyang nagtadlas anang mga laod sa dagat. Butang na to nga diha to siya nagdako sa kadagatan og kalawran. Og gawas pa niya na, usa to siya ka manlalayag yun, manlalayag nga gikan pa sa unang panahon. Wa gid to'y walay nahisgutan sa kasaysayan nga doon na to sila ay nakamuan. Dito siya kamaong mamanday tingali, dito siya wa to sila ang skills, kundili manlalayag ito siya. Kani na preso man ganito siya dito sa Portugal kay tungod sa pagpakig-alayon usab sa paglayag dito sa pagpanlayag uban ang mga Moros. Nga netong panahon na ang mga Moros giisip na kontra, kaaway sa imperyo. Na? O diha lamang dapita, imuhang tanawon nga siya tuig-tuig nga naa naglutaw sa dagat, gikan pas Europa ngadto sa laing naong sa kalibutan, tadla siya pila na kabuhan usay tuig-tuig. Makaingon ka nga mas nahibaw pati nga lito siya ug unsa ning hunas o taob kay ni Lapu-Lapu. Magtakibaw atong Lapu-Lapu og unsa gito siya kabatid, na? Apa nagduda ko nga nahibaw to sa Magallanes nga hunas tong panahona or taob ba tong panahona. Ang ako lang nalantaw nga aduna lang yun sila'y kakumpiyansa, ang mga katsila, ang mga Espanyol, doon na lang yun sila'y kakumpiyansa ba?
nga hunas ba nagtao ba na gamit ba ni bamig kanyon o dili ba nga di gini sila kadaog namo no makigsangka sila namo na ingon ana ang paminsar nila nga nganong nakaingon man ko niya na lilia sa kasaysayan gikan atong panahona ni Magallanes ngadto sa nanganaw-kanaw ng kapanahonan di nimo na makit-an nga dunay higayon nga dunay nitibo sa laing nasod nga nakabuntog ini nila wala gyud usa anay nakadaog isgot kag nitibo sa Chile nitibo sa Paraguay Argentina Ecuador ug uban pa bisag ka ng Mexico na nabuntog na nila pero way nakabuntog nila sa ilang gahom sa mga katsila na suwa na ipanumbaling ni Magallanes ang gitawag na to og tao ba to or hunas ba to na ang ilang kumpiyansa lang yun ang ilahang pagka ang ila bang ino na to pagka-arrogante ba nga di magir mapilde nganong manumbaling mamiyana ya apan man niyo sab nga kadtong tanang mga butang didto nga atong nahibaw-an gikan atong higayuna atong tuig 1521 gikan lamang ang atong kasayuran sa usa ka magsusuwat may manunuat ba chronicler ba mas si Antonio Pigafetta kabahin kana siya usa kana ka tripulante atong ilahang barko nga ningsong sa didto Mactan gani di man gyud to matawag si Pigafetta nga manunuat gyud nga gitawag nato og impartial observer kanang independente ba nga nagpaniid sa panghitabo nga nagsuwat siya og didto nagkumbate ang mga kauban niya dili ingon ana ang hitabo si Antonio Pigafetta usa sad sa nakiglayog nakigkumbate didto sa lapyahan sa Mactan ug unsa may bote pasabot niya na nga dili lagi siya didto dili to maingon nga impartial observer siya gitawag siya og dramatis persona sa balaod ang dramatis persona usa ka tawo nga nakiglambigit gayod didto gayod salmot gayod sa panghitabo unya kay napildi man lagi sila og ang gituhuan nga di gyud mabuntog nga puwersa grabe gyud ka ngilngig nga imperyo niadtong panahona gitawag ka the most powerful empire atong higayuna pinakagamhanang imperyo apan nabuntog man dakong kauwawan tos tanan no kini si Antonio Pigafetta sa iyahang sinuwat ning angkon man siya nga usa siya sa mga samdan gani murag masabot man gay nato nga samdan to sila tanan katong ning atras og nimalik dito sa barko og diha nagpasabot nga lakip si Pigafetta nakaamgo sa dakong kauwawan sa panghitabo nga ang dili day mabuntog man di ay unya katupang mga way purol ang nakabuntog no so ila na lang ng gihisgutan nga iya na lang ng gisuwat diha sa iyahang sinuwat nga hunas manggod wa manggod mi kagamit sa kanyon or unsa diha wa mi ka maniobra kay hunas unya nang lubong mislapok among mga butas ha
Kanang mga pamasangil na lang ba, mga tarungan na lang ang hiwi. No? Wa na lang gid niya ang kuna nga, uwaw gito kayo, daghan sila mga skillful kayo ang mga Bisaya nga sharpshooter. Panara to ila pero kami tanan nangaigo, nga samdan mi tanan. Lakip tong manunuhat. Si Pigapita na samdan sad siya. So mga butang nga gitaguan nila diha luyo sa mga litra sa ilang gipanuwat. Muna gani nga kung ang manunuwat sama ni Pigapita dili impartial observer, kung dili siya impartial observer, dako dayon ang akong pagtuo nga kadto siya kabahin sa instrumento sa mga propagandista. Tinuod nga nakapanuwat o nakabenepisyo kita sa mga gipangsuwat apan kabahin sad sa mga gipanuwat mao ang paghandos, pagduso, promote ba? Imong gi-promote ang gahom o ang kangilngig yun na kadakong puwersa sa imperyo sa Espanya ug sa Europa. Unang higayon kadtos kasaysayan nga nabuntog ang taga-Europa sa mga Bisaya lamang nga mga wapay parol. May parol. So dako tungkol kawawan. Ila na lang gitakuban ang ilang panultihon diha sa ilang gipanuwat nga hunas man niya to nga lapok man dito sa maktan. Nga pamasangil bang mini ba? Kami mga Bisaya kay bawo mi unsaon ang mga pamasangil na labaw pa mi nahibaw. Busa din na mi matalang niya ng mga butanga. Salamat nga ining imong pangutana or comment, Professor. Hinaot ko nga wa ka masagmoyo ni ini nga itong labyog-labyog kay dudoso masag. Nakat-on ko sa mga sinuwat ni Pigapita pan mugamit sa akong tinaw nga tinugkaran aron kana masuhid sad nato og asang dapita diha ang mamahimong tuhuan og asang pwedeng atong pangutanon. No? Ya pakitay igong panahon o ato kining saysay ang kang Peter Illes. Si Peter Illes namatay kini niadto pang tuig 2019. Daya mangoy nangutana nga nganong ning kuyanap mas balita si Peter Illes. Ang nahitabo ni Peter Illes niadtong tuig 1993 nakumbikto kini siya sa hukmanan sa kaso nga child sex abuse na panghilabot nining mga kabataan ba kay usama na siya sa kustodiyan atong mga facilities nga doon na po yung mga bata dito. Apan hangtod sa katapusan sa iyang gininhawa, iyag yung gibarugan ang iyahang pagkainosente. Gani wa man gini siya mo tambong sa mga gitawag og hearing dito sa parole board. Tagaan unta siya og parol. Pero lagi kung tagaan kag parol kinanglan man imong angkonon og maghinulsol kas imong salaod aron katagan ka sa parol. No? So hitabo niya nga hangtod gyud sa katapusan. Wa gyud niya angkona nga siya dunay na lapas nga balaod. Og niadtong tuig 2000 gipaguwa siya, gi-release siya sa prisuhan. Og niadtong tuig 2019 ning lakaw ni siya dito ning apilar ni siya sa Korte Suprema para lang ang iyang konbiksyon nga dugay na kay nahitabo 93 pa nya iyan ang naserbisyuhan ang iyang sentensya. Muna nga nakalahi ni siyang kaso ni Peter Illes kay ang apelasyon nga gipasaka dito sa Korte Suprema nga ang iyang konbiksyon atong 1993 nga
serbisyuhan na ganyang sentensya. Ipaatras to, ipabalik. Iya ditong petition nga ipa-reverse ang conviction niya ni atong 1993. Tuig kana 2019. Apan wa lang damha niya na pong Septembre sa tuig 2019, si Peter Ellis namatay usab sa kaguwangon o sa cancer. Karon ang dakong pangutana kung unsa may mahitabo sa kaso nga iyang gipasaka dito sa Supreme Court nga patay naman siya. Na? Apan lagi kining atong panahon maluibon kayo. Naghinapos ng atong panahon, ako na lang ni siyang isumpay o warawara si Peter Ellis o ang kaso ni Peter Ellis sa sunod higayon. O ako nang hinaot nga doon na kamoy na sao nga ingno na to kinaadman dinhis ato ang Sibyang Binisaya. Daghang salamat sa inyong pagsunod nining atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Numti gihapon ninyo ang atong tulumanon dinhi sa Free FM 89.0 sa nasod sa New Zealand sa Hamilton. Ug ako moingon kung buot kang makabaton sa kinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay. Kini si Paul Alforque ang inyong abogado ug manlalaban o nag-alagad usab sa mga Bisaya dinhis New Zealand. Pinaagi dinhis atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. O hangtod sa sunod, uban ang dakong panghinaot nga kamong tanan anaa kanunay sa kapiskay sa panglawas. Daghang salamat.